Ang tao nga may daotang espiritu. Marcos Kapitulo 1, 21-28. Miadto sila sa lungsod sa Capernaum. Sa pag-abot sa adlaw nga igpapahulay, misulod si Jesus sa simbahan sa mga Hudyo ug nagtudlo siya. Natingala gayod ang mga tawo sa iyang pagpanudlo tungod kay nagtudlo siya nga may gahom, ug dili sama sa pagpanudlo sa mga magtutudlo sa kasugoan. Sa mga tawo didto nga nagtigom adunay asa nga may daotang espiritu nga misinggit, Jesus nga taga Nazareth, ansay labot mo kon amo. Mianhi ka ba aron paglaglag kon amo? Nakaila ako kanimo. Ikaw ang balaan nga gipadala sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang daotang espiritu, hilam ug gawas kanya. Ang mga tawo gipakurog sa daotang espiritu nga misinggit samtang naggawas gikan kanya. Natingala gayod ang mga tawo didto, busamingon sila, ansa kini. Bago kini nga pagtulunan. Bisan ang mga daotang espiritu na mando anya ug mituman kanya. Busa dalirang nabaniog ang balita mahitungod kang Hesus sa tibuok nga probinsya sa Galilea.